Buang man ko mga barkada pangutanon. Tatay piso to sa limok ko yung dambing kay. Mutana tag kita ba sila sa saw? Di nga bro, sila ko kaila to kay ingon mo ko nga bay og miga. Nag-inom sila basyat pa nung lipong-lipong ko. Ya, agbay pa ko sige pangitas ng asawa nga lakaw ang langid. Bida gini asawa. Asa na ka to si mama karon? Tagbutag pangita kay si papa kay nangita lagi ni mama. Pero ngano ka mag-away na si mama si papa ka ha? Tungod bagod anang mama gud kay iya jud ingnon si papa na panahubog kaayo ba niya? Nangita jud kong mama ron asa ka ron siya ka ha? Pagitaon lang ko to be. Asa pud ka ni kumbana galaroy-laroy. Biyaan na balik ko sila ko mananghin. Hastas mga bata o kung mananghin. Aram lagi ka diha. Naadyo ko diri man nag-usam ka dire. Usam ka Kita kang nagbengkod ko. Galingkod. Ay. Kaya bawal ako unsay tuyo mga ka diri. Kabaho sa imong kamot. Oy, diin man kagay ka. Ako din na ka diri kay ilisan lis pa. Sa ilisas papa. Asa may ko ilis kining kahoy? Nga higla. Oh, usam di ka diri. Nangatang taon ko dirig na ay magpautang pag-isda aron ikasuwa ninyo. Anaan mo suroy ron. Nga, asa mo pa dito? Oh no! Sus. Kaya bawal di ko uwag ko kibaw. Nangita ang duli mo. Nga, saan naging mo? Anak ko na. Unsa ko kibaw pagod na asa si mama. Matong ingon siya na ako na lede pangita ang pangita ang siya tiyahan. Mangitaon po ka din ay niya. Uli lang dito ka. Ano pa ulion ako nimo? Nakita naman ko nimo. Uli lang dito. Uli dito kay aron kuan ka. Paulion man hinuon ta kay bag-o pa ta diri, mangahoy unta ko. Uli dito. Makita naman mahaing na nga. Tuar dito sa mama pa. Nakaw na. Wala ako kay bawa asa si papa. Basta na ato si mama. Ikaw na ko ni apas ato nga oy. Di ko mapas pa. Uli na lang dito kay dire na ko. Adto ko oy napakoy assignment ba ya? Oo, ang dito trabaho no. Sa sa mama oy. Di pa uli nung ta. High school na lang pagkong assignment. Ibiso ko isa na. Ay. Ah! Sus! Agoy! Hubog ka? Kubog nga nagita ko si mga ina nasa ron kita ka. Kita na dyan ko, kinampi duha ka mata. Narito, Panihar ko naglagot si kong pangita. Yung utana pa ko itong mga nag-inom. Istampay dito. Kato si Pisot o si Mukoy. barkada. Barkada to kay gipainom ko nila nga ibaw nga di ko mainom. Mamay gani wa ko patintal na kainom ro ko gamay. Sige nakaw na kay akong lahuson. Lagi ay. Tungot sa kok. Ako nitong anak day. Ingon siya nga nagkita na ko siya si mama niya. Niya ko sige ko pangita. Oh no! Kay maon. Aron na nga nato. Pangita na abot kog layo na ari ka unsa ba iyang gihuwat-huwat niya. Nagtuo ko basin og gilisda na gyud pa ni. Pantay na ka na ko ron. Imo ning gilisda ning dagwaya nga perting ko puha. Mutol ko na rong naon mo. Basta di ka maayo to background. Day! Day! Oh! Na ano ba kinagunsa ka dire? Hubog na sa ka? Say hubog ganihar kung pinangitan mo adlawan pa buntag pa sayo kay abi nako og nagunsa ka nya naabot ko dito sa kong mga barkada si katong hinalag Pisot og Elmukoy o kato si Dambing nya ila lang kong gikatawan kay ngano kuno nga akong ngita sila akong pangitaan sa akong asawa sila ba ko ni nagdanga kon naglibog ko naginom sila dito gipasyatra ko nila og usa pero wala akong masyat kay nahadlok ko. Unya karon naari ka bisa imong gihutuatan re. Nganong naabot man ka dito sa upos og pinangita nga di ara taga diri raman ta dinhing lugara. Ha? Kinsa lagi imong gihuwat dire akong pangutana to bagas ako. Aron di ko ma init ra ba kining lawas ako tungod sa kong kalagot nimo. Nangita ka tubag. Nag-atang kong isda nga nemo.
agi diri nga kanang musurol nga isda ba kay aron nga mangutong na sad ko kay aron ipasuwa sa imong mga anak kay ikaw diin ka. Ha? Di ni nangita gani ko nimo. Natagbuan ba nako dito ang atong anak ingon siya nga wa siya kikita. Nya karon nag-istorya na nimo nga ingon ka nga nagkuan ay kog nga anak ka lang imo kong gilis na no. Balik ka ha kay nagtagay na sad ka. Ha? Taka man ang taong kay nagtagay. Nangutan na ako itong nagtagay. Imo nangita ko nimo ganiha. Imo. Ay kung buluga. Kay nakahibahan ako rin. Nagsumangil lang kay pangutana. Kay aron makatagay ka. Marunong ka ayaw ka, ha? Hangol kay kag inom. Ha? Pataka Kaya man. karon imo kong anaon nga kinsa akong gihuwat dire? Ha? Naghuwat ka sa isda. Hangol kay kag inom. Okay, Oh. okay. Imo giinom. Isuka na.